Hello everyone, welcome to my channel. Magbaklay sa mi diri. Kay mangita daw mi og pagkaon. Ngita sa mig McDonald's kay kabalo ka mao ra man ginay madali sa karon kay gigutom na. So mauni siya ang Paris. So kita mi diri og McDonald's. So sa McDonald's para dito. So, sulod tas McDonald's. So, diri walay gwardya. So, dili sila mangita og corona app. So, mo ni ilang mga pagkaon diri. Bisaya na lang ko. You can translate this one in English. So, machine. Kung gusto ka mag-order. Diri ko muna siya diri, mag-machine lang ka kung mag-order ka. Pwede po ka mo direct ka sa cashier pero kasagara sa machine. Pwede po ka mo pili diri kung gusto nimo pero nag-order mi og burger. Wala maggoy rice diri god kung napalay rice sama sa ato. Rice kayo dang akuha. So mauni sila ilang mga baligya pariyara yapon sa ato diya sa Pilipinas. Na siguro uban nga dili pero pariyara mauni siya ang atubangan. So highway na siya din ha. Mauni siya ang ilang signature nga grabe kadako nga burger. Mahal ka ilang burger dere. So mauni sila ang ilang. After na mo sa pagkaon, gawas mi, then mauni siya ang mga maganda. Paris manggod, dako kay na siya nga lugar. So, hindi siya masuroy in just one day. So, sa amo lang maabtan, sa amo lang maatuan, akong i-share diri ang video sa amo lang maatuan. Sa among mabaklayan, nagbaklay ni Where? para ma-familiar na mo ang lugar. So, akong nagkuha kong video para po akong ma-share sa inyo. Sa katulang, wala pa naka-anagari kay sa mga European. Oh. Kumo naman. Yeah. Oh, that is Indian, my love. Nakaanhi ko diri before. 16 years na ang nilabay. Glory to God. It is by God's grace na nakaanhi ko diri. Wala pa ko ninyo. So this is my second time. Nag-ani ko diri. Eh? But nag-ani ko diri before. Kasi sa inyo. So, katulang nga mga panahon na is winter time karon summer. So mauni siya diri pag summer, mauni siya ang Paris. So, ubani ko ninyo sa akong pagbaklay para makita ninyo ang sura sa Paris. Wala pa ko ni adto gyud sa katong ilang tourist attraction pero duol ra na diri. Kay bago pa manggod mi ni abot. So ako lang ipakita sa inyo ang Paris. Tan-awa ilang mga window, di ba, na mga grills. So inana diha ta nakakuha. French window, mga nakaanhi ko diri sa una 2005. Akong kauban, akong sister, akong elder sister. So that was long ago na. And I'm still single at that time. So, and now, wala ko'y video adto, mga pictures silang daghan. So karon, buhat ko'y video, ug akong ipakita sa inyo. So, mauli siya ang Paris. You can ask there. Ilang mga building. But can we? I think we pass by here first. Ilang mga balcony. Ang akong ma-remember gyud sa una, mingon sila kanang nabi kay one sa mga houses, mingon sila French window. So, curious kay ko ng French window. So, nanagyo ko diri.
kasagara pag summer ang mga taga Netherlands mga nigyud og France. Dili sila magbakasyon or Spain or Italy. Dili man gud kay siya layo. Itong sa una nagbakasyon mi sa Luxembourg, layo to siya. O sa Germany. Tayo ang Germany po. Diri mas medyo siya duol sa Netherlands. So nice pud kaayo kung mag-ani ka diri nga mag-car lang ka kay madala man nimo siya then makasuri-suri pod mo then magbayad lang ka sa parking area. So at least na mo'y idea unsay itsura sa Paris. Mo ni siya ang Paris. Paris duag kay ni siya nga lugar. Mo ni siya ang parking area but only wala mi diri ga parking kay dili mi kabalo asa mo agi nagtry mi nga diri mi park pero dili pwede kay dili mi kabalo asa mi mo agi. So dili man namo familiar, so dito gid mi sa Pikas. Mas mahal to dito sa Pikas, medyo mura man guning diri dapita. Dito sa Pikas mahal siya. So mao ni siya among gibaklayan. So ganahan ko sa ilang mga building. At the same times ang ubos nila ang uban na restaurant, di mo lang business. Siguro ang taas ani mga balay niya, ang uban mga opisina. Mao gyud di ay gayod. Tingala gyud ko basta sa ato ingon gyud sila friends window. So tan-awa ilang mga window. O naagyoy mga grills gyud sila na sila mga balcony. Tan-awa sila. Dayon usahay ang ilang pertahan sa silong na apoy grills kay ambot. Ang uban wala. Pero usahay na ay grills. So o naa sa Pikas makita nimo. Dayon tan-awa ang ilang mga window, friends window gyud. To gyud. So maudi ay. So mauni siya ang Paris. Ang ilang balcony, tan-aw ilang mga balcony, mga tsada kay silang mga design sa ilang pareha gyud uniform, ilang mga balcony, ang mga grills. So nindot siya tan-awon. Can rent. How's work? Huh? Try daw mi og rent ani kaya lang dili siya mo kuan sa apps. Oo, magbayad dili man siya mo accept. So di mi kabalo kay friends man god. So wala na lang na dayon. So naay part sa ilang nga lugar nga naay mga plastic pod. So depende. So mauni siya ang ilang lugar. Among nalabyan. Mauni ilang restaurant. Come, we arrange the car park. We can watch the other park near. Anyway, we know. Yeah, we know. Diri makita nimo halos-halos pod gamas sila. Oo. Nay uban dili pero kasagara gamas ang mga tao diri. Unlike sa Netherlands gyud wala nay mas, halos na manggod na bakunahan na. So diri makita nimo medyo kuan sila diri, medyo strict sila diri. Kinanglan gyud nga
bakuna gyud ka before ka makasulod sa ilang store. Kay mga pangtaon man nila kung naaba kay katong corona app. Mauni ilang restaurant, so diri sa gawas sila mga own. Inani diri sa Paris. So ang ilang restaurant diri sa gawas sila o ang ilang mga lamisa. And daghan mga tao nga ganahan mo kaon diri sa gawas. So kada nasud light pud sila. So many people na. Ilang mga patakaran, ilang mga balaod. Most of work. So kung mukaanhi mo diri, mauni inyong makita. At least na namoy idea kung mo sa Paris. Dayon na pa ko'y lain nga mga video ani. So pagkaw-lakaw diri daputan. So nindot ang lugar sa Paris. So nice man good if summer kay dili tugnaw. Here we are now. My love here, Eiffel Tower. Yeah. And We ride in a metro. and Yeah, metro. See. I think in the metro they have good. I remember that before they have. So diri ka mo agi pa metro ka sakay kag metro murag train ba. Dayon ilalom sa yuta ha ang ilang metro ha like train. Ilalom na dili na siya sa ibabaw na sa ilalom. Inana sila diri.